mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Oscar. Kini gibuhatag ba sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Oscar. Kinisay maghimo tagbutang nga maayo usahay layunon pagsabot. Na imbis maayo atong tumong, dautan man ang ilang pagsabot. Ug mao ni ako asawa. Pero ron ninyo masabtan ang sugilanon ingnon pa ni pagsugot. When love was new, it was grand. We sat and gazed at the band. They were playing, we were singing. Oh, sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? We were singing, they were playing, oh, sonata of love. Would be to grow. Pre! Pre! Uy, pre! Ikaw mo guli na. Dali ka na, pre. So, tutunan ng gate, pre. Dali. Oh. Pre! Ha? Sige mo nagkanta. Lupi ko may pensionado ni mo. Kinalagay ko tayo lingaw, pre. Sige lang, kanta. Pahay na lang ni. Wabas di malos. Speaking of di malas, pre. Maglisod kayo ni maabot ni mo. Kay karon lang, pre. Swerte na ang doon mo. Ha? Abot mo pasabot, pre. Ikaw may ani dinis among tugkaran. Dool, nanako, o ikaw sa ang swerte. Di akong swerte, pre. Ha? Di akong swerte. Ha? Pero akong nada ang imo swerte. Swerte! Abot may pasabot. May dakang swerte, pre. O, pre. Unsa na swerte, ha, pre? Kini, pre. Swerte! Herbal kopi! Ay, pakisip. Ha? Unsa? Yay, tani na. Swerte mo panglawas, ani, pre. Mo panglawas, swerte. Swerte ang panudlan. O swerte kayong cheese mo, ani, pre. Kay gwapo mo ba, ni? Koy. Swerte na kaya. Naamang kay mga paborito na ko nga mga herbal, pre. O sa akong ipang maintain, pre, para sa akong kalusugan. Speaking of kalusugan, pre. Na ako i-maintain, pre. Way makalupi ka ni swerte herbal kopi. Dili na ko ilisdan nga ako mga herbal medicine, pre. Kay nasuwayan lang doon ako. Kani, wa mo ko kasuwayan na, pre. Pwes ba, pre? Kumpare bito na kong usap, pre. Nakauyon mo dyan, eh. Mo nagpirmi niyang imnon. Ang swerte herbal coffee. Swerte balas ko kauman ron. O ba? Pre, Yung sa mga kumparehan mo ba? si pare Totski ba? Totski. Mo niyang gipirming ginom. Dua kadlaw niyang imnon, pre. So kadlaw. Lagi mga sakit-sakit, pre, no ha? O ba, pre? Yawards. Yung sakit nga, diabetic. Naulian na siya. Yawards ko, pre. Ang sakit niyang insomnia. Wag tang. Yawards. Katong sakit niyang tonsillitis. Wag tang, pre. Yawards. Ingon ana kay epektibo ang herbal coffee na ko, pre. Kaning swerte herbal coffee. Kumusta naman pare itong skin mo, pre? Bago pa nakagawa sa ospital, pre. Na ospital, ay, pagkakidot ko. Ay, bali naman, pre. Asam sa ospital lagi balin, pre. Tapos pinanari ako. Kidot, sabi na kong naayo na. Mayo ba yung sakit? Pero saan nga, naligsan dyan, ayo. Sa? Nabalian ng tiil, pre. Nabali ang bukto niya. Nabali mo ginang liog. Uy! Di mo nag-herbal, uy. Bali-bali ko. Kidot ko. Ano na mo? Kidot ko. Bilang ko ng herbal, pre. Kay naamang ko'y paboritong herbal, pre. Kani, pre. Di ka gusto herbal kani. Namin ko'y baligya nga diring mga vitamins. Wala ko diring vitamins. Nakoy dang mga vitamins. Diring vitamins. Uguban pa. Sa in English pa, pre. Itira. Ang say, etcetera, pre? Itira ba? Abin ako kung sa yun sa nang etcetera. Ganahan ka? Ganahan ka? Itisi. Dong Oscar! Uy. Di ako gawas, day. Kinsa na yung gikasulti? Murag burrito na ba kay baba? Doon kaya ako, bi. Basig unsa na. Duda ta ana da. Doon ka na. Kung ano tayo? ETC. Ha? Kasi
etc, oy. Etcetera ba? But pasabot. Bisan unsa. Murag kompleto man tingali ni siya. Unsam sa lang nga tambal? Kani tambal ay. Sa mga giubag ka? Giubag ka? Natay tambal din giubag na eh. Kaning asma sulon. Nya, Oh, kay allergic man ko ana. Away problema. Tapos ito'y tambal para sa allergy. Pre. Nakay tambal sa himat yun, pre. Pre. Tiwasin tablet. Ha? Oh. Usara ka tablitas, pre. Sold na. Tidot. Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa naman ko, pataka man lang kagpamalit. Usa may pataka? Ha? Para man itong kayuhan. Namalit kong daan o mga tambal. Para abot sa gayon nga makinahanglan ta. Ay makuha na yun na to. Ayaw lagi patakag pamalit. Kung gusto ka adto gis pharmacy, ano anak magkapat ng tuhana, uy, may magdoktor na. Wa man gani na siya kaayo sa iyan din awan nga naghibat lang. Inuwa yun sa mo eh. Ay kay tinuod man sad. Suma, kabantay ka sulti niya. Murag galingi, inigisulti niya. Ay nang lang ko panaway. Bisag na aras sa tubangan nato nakigsulti, mulingi gyud musulti. Lain kita naon. Ay nang lagi panaway di ha. Ano sa mga gawin? May ganito siya kay yarang pananawang na hibat. Di preos na mo nga. Ay mo nga na hibat. Asa? Agay. Ha? Usang gusto ko mga. Hilam, usbati ka ron. Sunod ha, patakag pamalit ha. Patakan niya pamalit ha. Di na, kumutong ko yan ang naong nimo. Oh, naong manggon. O sabay gusto nimo? Naong O sabay gusto nimo akong kumuton, imong itlog. Kumuta ka? Ha? Igor mga ka mo hapuhap? Hilom niya! Usahay kini ko asawa, masupag kini siya sa ako ang mga desisyon. Murabag naasay kagwalingong desisyon ba? Di siya mag-agad ako. Gusto niya nga ako may mag-agad niya. Murag nalimot siya nga ako maoybana. Ug siya ang asawa. Siya maoy magbuot noon man. Niya to. Prios ka! Oy, pre karot. Muya pa ka, pre. Uy, Aw, nabanhaw na diya. Banhaw. May sa pagkabanhawan niya. Banhaw. Murag nag-una pa man sa kabanhaw sa tong Ginoo, pre. Hanabi ani mo yun. Tude, pre. May kinakita taron. Oh, sa Biblima. Wow, pre. Uy, Oh, bira ko na ay galimot na ng pagsulti o doon na kay problema. Sulti ako. Bawa biya. ulagi, pre, pero kuan lain ni pre. May kinakita ron kay aron pahibawon ta ka sa akong birthday. Karon umaabot na naman do, pre, ha? Timing kayo nga wa gyud trabaho. Iya, sa unar ba ni mong birthday? Wag kita di mo sumsum tag dila ato. Ikaw karon makalugaran jud ka, ha? Sa bando man, wa man ni trabaho. Okay kayo. Bisag sa bando pa pre, makalugar ko. Ay, Howard, sir. Wala gyud Pantay, ha? makalugar ko. Bisag ko saan lawa. Ngano man, pre? Wala ko trabaho. Bungot sa ito. Oscar! Ano nga naman trabaho, pre? Di ba nagtrabaho maka sa construction? Ya sa may Ayala Repit? Di ba kamo man trabaho ng building niya nga anong dako kayong building? Sa jeep ko na pre, sa jeep ko. Ganun ba, human na ron? Ano ba? Wam human pre. Mabitaw nga wala ko yung trabaho. Ngano man, pre? Kuan ganing ipaundang trabaho pre. Away mo ni mo ha. Nautas lansang. Day, mangumpra ta para sa Baddo ba? Unsay ngan? Naamang ko yung mga bisita ng mga nini ka sa Baddo, sila si Pare Kanot. Ha? Nag-ingon ka para sa imong birthday? Oh, Naunsa man ka, uy, pagkauwaw man lang ka. kasi pagkauwa ba? Kung ano man di ay. Maghigay-day ka. Ano sa man di ay, mabito mangumpra ta para karong sa Baddo, kay sunod ugma na ra ba? Uy, Oscar, ayaw to ang palabis imong hambog do, uy. Ano say hambog ba? Hambog nila mag-birthday ta? May lagi unta daw kaghikay. Kapila na nimong birthday, suma, ha? Sumas una, naghikay bago ta kani adto sa imong birthday. Wa in town, uy. Wa lagi, kay wa man sad ko yung mga bisita to. Pero ano mo kayo bisita? Hinuon ko nimo kinsa man sa mga bisitang mga ni. Ay sila lagi Pare Kanot, Pare Binok, Kadyo, mga barkada na ko ba? Naginuon ko, uy, pagpuyo in town, Oscar, Ay, uy. Peter mo eh. Ano man ay? Usap na yung problema sa akong birthday ha? Ay, way problema sa imong birthday do. Kay siguro man gyud nang madayon, ang problema ang hikay sa imong birthday. Mangumpra ganita. Ha? Unya, kinsa may muluto? Oh, ikaw, siyempre. Ako man gyud. Kinsa man na imong puluto ha? Manguha po kitang muluto. Ang kamaong ka. Uy, Oscar, pasabto ni ka ha. Saan naman sad? Kung maghikay gyud ka, una sa tanan, gamay kining lugar sa atong bay. At total gawad butang tag tent ito.
O lagi, sige, ibutang taana, sige. Ang mga plato. Asam ta mga plato. Mamalit ang mga paper plate, day. Hasta baso. Mamalit, buntag paper plate o baso. Hilog, ay. Bugog yun mo, eh. Ano good? Dili na paper plate ang baso. Paper plate gani, plato na dili na baso. Ilaw na ay. Kapoy ni, pero oo, no? Dito, sakto. Sorry, correctional. Hilom na di, day. May na kay mo birthday. Di magigay ka, bahala ka, eh. Nyo, saman. Makuyo ka na ko mangumpra. Oh, kaya di ka makuyo. Ako sa mga to. Ay, oo, ay, makoyog ko. Kana ba? Hindi na pag-ilis na. Mangumpra taron. Makalagot usan niya ko asawa kay muro dili ka ba masuporta ba? Pailag si mo ay mag-birthday. Kay di gyud mahitabo nga way hikay. Karon sa akong birthday, puro tapulan makayo. Unya to. Kanina. Magpalitan ni. Pare ni sagol to sa humba kanina. Ay, magumba, bagay pa na ano, may ginalinggoy. Maghumba lang ka, oy. Para ba na kitkiton ba? Sus! Pagpalit og baboy, tunga las kilo. Ano sa kanina? Kamag pansit ha? Sa pansit, uy. Magpansit pag ito nga naa na may miswa. Mulit oy. O paghalit mo akong magpangumpra. Ano lang? Di naman tablo to oy. Ano man? At kanon na itong quick na itong mabisita. Saingan? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa akong kalagot, wa na lang ko mamalit o para hikay. Ang itong pag-aabot sa bahay, pag-abot sa akong birthday, Happy birthday to you! uy! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Priyanka! Priyanka! Happy birthday! Oy! Ba't tayo gitinoon mo yun ninyo? Kumidya raman to ako, Ano pre, ha? Namalhin mo birthday? Namalhin mo birthday day? Giangat na. Para ba ko maghikay? Ay dong, patayo na lang na sila. Hello nga. Kabilakin mo ani ha? Tungod ba nini mo ha? Hilom good. Tana. Ato tas gawas mga on, tana. Asa mo mga on? Hello, magaya. Litsika. Oy. Pre. Sabot mo pre. Maligo lang dagat. Uban sa tong pamilya ba? Nanay mo kay biskwit ito. Amo lang ikaw taon. Kanya lang ko taon. Tapo-tapuan to sa kanya ng cottage. Okay naman na sila. Ikaw lang iwa pa ang tando. Okay ra ka? Sige. Kanusa man na. Halos sa Domingo. Sige. Unya, pila may ato amutan sa cottage o sa sakyanan, pre. Unsa? Maligo ko no mga barkada o gagat, tauban ang pamilya. Yan, tapatampo la para sa kinan o sa cottage. Hala, ya kay lagbaon ba, bibay upi. Isos, maligo na lang kano sa banyo na lang, mura ng basaa. Ikaw Yan pag kay kang utok sa kutusaon, no? Ibag, Ako na pungutok ko na rin mong style mo, ha? Ug di ko ayaw. Pero ayaw ko pagbuti sabot ka. unsay boto may pasabot? Muuban gid ka. Kay ngano, kinsay mong inspirasyon dito nga maligo? Imong ex? Hello? Ex mo mata. Wag rin ko dili bisag ka. Why? Ex ka? Hal-hal ka. Magguba tong relasyon tong ikaw ba? Kami makaingon nga, magguba ng relasyon ko sa kong mga barkada, kong mga amigo. Tungod ni mo. Kay pulos ka lang, babag. Sige, babagan na mo. Sabi plano na ko. Siya kung gustong plano, babagan na mo. Hasta nga akong birthday. Ay, siya ko yung nakitabo sa akong birthday. Huwag na mo. May pagpauli ka dito sa inyo eh. Ay, ayaw, pulit inyo. Oh, dong. Paulit inyo! Kung sa kong kalagot, ako na lang ipapauli sa ilang ako asawa. Pero napabaga yun. Huwag din muli. Masukol na ako ng kasaban. Muna akong problema kung saon ako. Kaya murag huwag ko kasabot sa utok na akong asawa. Saon man din ako siya. Sa may kong buhaton na ning asawa na ko. Palihog tambag kitawan ko ninyo. Masaman kong kamong pasultihon, Oscar. Pres! Okay, ang sender nato karugad lawa. Atong sender ate Pres. Kisa to, Don Pedro? Si Oscar. Oscar. Si Oscar ate Pres. Ang problema ng Oscar ate Pres, Ayan asawa. ang iyang asawa kay sigig babag. Mga tanan niyang mga
barkada-barkada, suod-suod ka ng lingaw-lingaw sa barkada. Babag. Mubaba ka ti pres ba ka ng... Yung birthday na. Naay mga okasyon, say mubabag yung asawa. Birthday ta niya, gimbita rin yung mga barkada, kumpare, wa mo pre yung asawa. Wag yung hikay. Why kay? Sinali ba? Giboykotan di ay. Kaulak sulot. Sa tuwing kaulak. Ni, sabi ato buhaton no say. Paliw ko ati pres kay. Bam, paliw ko ba? Bam, isa ko noy angan buhaton bam. Paliw ko sa pangutana ro. Asa tong kwadro? Asa tong pangutana do? Iya ko no, ang iyang asawa ko no, mo'y sige babag. Sabi babag ka ng iyang. O kung sa'y gusto sa bana, babagan niya. O dili kayo, di ay. dili mo uyon ba? Dili mo sunod, magtuman siya iya ha. Ulti mo birthday niya, wa ka pangumpra in town? Wa ka pangumpra yung bana. Kaya di ganahan. Sige lang supak, gada ko supak. Ang malimig dagat, supak na sad. Mauna na rin yung kuanan sing Ya, asawa unya niya. to, ang yung problema, kanong sige like supak. Way katumanan ng ihang nasa mga... Kuan man god kana importante man god sa managtiayon ate press nga doon na gyud pag sinabtanay. Mauna. Usa gani plano sa bana. usa Konsulta gani- sa asawa. Oo, yung sabot-sabutan ila ng istoryahan. Unya importante gyud ate press. Basta mayo. Nga mag-asabot sila. Sila buka. Oo, di ba? Ang usa sa importante ate press nga kana ang imong bana kung naa gani mga bisita, ikaw nga asawa dili ka mag unsay nga ini, dili ka magpakita og dautan nga Mo entertain ko ka. dili ka magpakita og dautan nga Oo. Support, kinaiya. support ba ka ba? Kung sa'y gusto sa imong bana, nabisita, support yun ka. Supportisyon Diba? yun. Kalain man ka paminaw. No, ang imong bisita mingon nga, kung kalain, eh. Dili ka nahan mo anhi, di ba? Tinawad ati pres. Batik yung kayo yung gibuhat sa asawa ati pres, di ko mayo. Unya, ang unya ako- to ba? Ang ako ani ate pres nga istoryahan gyud yung asawa day. Oo, ana. Iya nga inaana day bati na day. Iyang kuanon nga, sa man ka, uy, kay respeto sa akong tagabana, di ba? kasagaran sa mga asawa kung naa gani bisita ng ilang bana no, mukuha sa dito matimo, mukuha sa dito mainom. Mainom. Oh, magdaba ka sa, Snacks. kung ari ka diri sa bukid, magdaba ka kag linong ag saging, magdaba ka kag si tawag sa inyo gulyat ka nang itawag sa among kinugay. Kinugay kamay. Dili, Kinugay ba ng kamay? dili ang kinugay sa amo kana bang buli nga gidukdok or saksak nga gidukdok nya luto og tuno ana og sangot sa kaha gitawag og kinugay. Lang yun bam. Andiri sa syudad kanang kinugay gitawag naglandang. Landang may tawagan nagulat ka na siya. Kinukay o landang. Landang sa mong bukid kinugay may tawagan na. Kinukay nag-isabol man nas landang. No. No. Kana bitong white pagkaon sa bukid kiting gutom kayo. Hindi ka maglandang sakit Kadto pinutol nga buli, pinutol nga saksak. Sapsapon mo yung kanang kuan buwaron, human dukdukon. Human ikuan jud kanang ikuan sa palangganan dunay panapton aron mo muguwa gyud pino kayo. Pino kayo. Bahugon tugton no, butan tus kaha ya gayon. Kinugay ang tawagan ni kaluto. Diba? Sa Pero sunod ang gitawag adari sa mga kinugay kay kamay man bam. Kana kamay man ang kinugay. landang ang tawagan na areta. Ano pa yun? Areta. Sirach 26 versikulo 7. Karon. Ang usa kada utang asawa sama sa usa ka yugo nga dili muhaom. Ang pagsulay sa pagdumala kaniya nahisama sa pagunit sa usa ka tanga. Tanga. Kung paita oy, Mamakat lang kinatanga. paita no. Uy, bam, mo sa yugo. Yung ko ba kanang Kanang wala man siya kay tres Yugo di ay. Kung kana bitong kabaw nga Oh, magulo lagi daro. ka naibutan sa liot. Na may kawa ana nga curve. Kakibaw do sa tiprisoy. No, kung maghimo ka ni kagyugo, kinahanglan mangita ka sa lasang og kahoy nga ni curve, kay mao ni ikuan. Ang uban buhaton na ng yugo bam. Kabaw ka sa gamot. Ang gamot ka na magyom mao na ilang Oh, bisa sa sa kahoy. Oh, Sama ana. sa Oh. Sama kuno sa yugo nga dili mo haom sa to pa mo kisi mong kabaw, kay wa di man haom sa liog. Oh, sama sad kuno sa nigunit ka sa tanga. Sayo lang kanang mugunit og tanga te pres. Gunit Paakon ka tama, tanga? tanga. Kana nakita man Uyaw. nakita man kag scorpions. Mo paak siya tapos kadtong yang ikog mao toy pinakala. Doy. Oh, mao na. Ngilngil. Ang kanang scorpions kana may ang ikog mo tusok mo mo ni Oo, nagdagla. no? Ana ko no ang pagduma ang pagpakikuyog sa asawa nga dili mo. Ang iyang pangutana yar ba ka ano ning sa kuno buhat. Ang imo nang buhaton dong no, imo na siyang maymayan. Nga na kay bisita, ayaw pagpakitag daotan nga Bitaw, taras. oo. Ayaw pagpakitag daotan taras. Kaya makauwaw, biya Oh, ayo. tanawa si Mama Mary. Awa si Mama Mary. Ang yang bana nga Senyor San Jose, sige gabas og kahoy kay panday man to. As Mama Mary na kilid, nagsige sa panahi. Nagsige sa panahi. Sa ato, minus 10 plus 12. oh, aha, eksakto na siya. Mawala na ibuhata, ha? Kay
para dunay kahusay ang inyong pagpuyo. Oh, bitaw. Ay, nagpatasin na imong problema dong Oscar. Saya lagi nagtarong. Og salamat sa pagpadagat atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle tihon. RMN